Mukaon sa tagpastil bago ta mo adto dito sa atong adtuanan sa unahan kay nga naman basig may slide ta sa dala tungod sa kagutom pili ta pwede magpasagad sa tong tiyan. So ato sang bangilan mao na nagpastil-pastil sa taron. Bago ko ni duol sa mong bangsihan, nagian ako ning isdaan ni og kining bangkaan ni pagkaswerte ba ning bangkaan ni kay pati daghanag kuha og mga gwapa pag yun nga isda. So makaigo-igo yun ning bangkaan ni kay nga naman perting mahala ra ba sa isda karon. Para makakaot ng libor. Ayun, busog na ng trabaho. Yan lang. Kilaw yun natin. Libor. Ay, pila nakakuha sa ulin? Ay, mag-kilaw. Oo, ano. Hindi pa silang gusto nga yung slice. Ato na sa sundon, eh. Go! Go! Bila pa trilya. Wala sa tutang ko. Ha? Last na to isa. Medyo na. Padayon daw. Padayon? Mabungkal ito ng bangka. Panja ka. Mao to ang nahitabo bali ang akong amigos akong gipakilaw kay wala mo gunot og kamera. So akong gihimo, akong gikuha ang isda dito pagkahuman og habwa og akong gidala dira sa kuwang motor. Maunang isda ang gihatag sa mga sa mananagat bali ang amuan ng common og kanang yelo ako ang niliburan. So ang akong himuon, ibaligya na siya. Pagkahuman ako baligya mga tas medyo ni uli na ko og nihapit ko diri sa may pakwanan kay nagtugon akong anak magpalit na ko aning pakwan kay perte ra bang lamia og isa pa perting inita sa panahon karon. Mao na nakitaan ko nyo di ang nagpili-pili og naon ako nakitaan. Alalay lang gud mga tas para nigabot to sa balay malipay pud ato ang mga anak silbi pasalubong ko nuhay ba. Ingana ra ko ka simple matas og ako na nang gibutang sa balay pagkahuman. Para pag-uli ni Papa na. Pulutan mo tatso. Tumba. Tumba nga paksiw. Yan lalay ndag sunog baga. Doro na ikaw ah. Bigaw. Imbis na tulog ko sa balay mga tats, yadto ko sa kong igagaw kay paimnon daw ko og Yakult. Kay nagluya na daw ko. Siyempre, ako man ng vitamins, atong imnon. Nya, mula sa to. Ako sa nitiwason.